RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi ka doon? May kining usa ka lalaki nga taga Valencia, Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jay. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, anak! Sa katapusan na human ka ra gid sa high school. Congrats, Jay. Salamat ninyo, ma, pa. Jay, congrats! Salamat tong. Oh, naunsa man ka dong? Nganong naginuktok man ka, ha? Naguna-una lang ko, ma ba? Pobre kita. Lisod kayo ang atong kahimtang din sa bukid. Unya, unsa may plano nimo? Muadto ko sa kong amigo, ma. Magpatabang ko niya nga makasurog trabaho. Timing kay bay, kaya na ko'y kailangan ng hita og trabahante. Asa man bay? Sa syudad, Unsa mang trabaho abay? alsa kag kuan mga sinako. Bisag unsa lang ba kay tindahan maguna. Mura og boy, bay? Aw ana gyud. Tag 200 ang adlaw pero libre kaon. Saman, mo trabaho ka? Oh, sige bay. Oh, trabaho ko. Manangis ako nilang mamagpapa. O ka mo trabaho ka dong? Oh, ma. O niya, basig dili ka makagwanta ha, kay kapoy man ka ng trabaho ah. Ako lang agwanta mo ba? Ala, sige, ikaw god. Yang, Jay, Oh, dong, unsa man? trabahoan mga kuya no. Oh, nganom day. Palitay ako cellphone kuya. Oh, sige dong. Magtigom ko aron makapalit kong cellphone mo. Salamat kuya. Salamat ang diabang kumahuman ug hakot sa mga sinako nga isubo ni ate. Te, Kung mahuman ka diha, ihatod niyo aning usa ka sako dito sa pikas tindahan ha. oh te. Balag ka ni trabaho nga. Ako lang ginigatosan. Hangtod nga makatigom ko og makapalit og cellphone sa akong manghod. Dili eras panahon eh. Walang ibaw eh. Tulo na ako kabuhan din sa akong gitrabahoan. O nakatigom na sa ko. Manang hidi ko sa akong amo nga mupauli ko. O ako sa palitan og cellphone ang akong manghod. Kumusta man mo diri, ma, pa? Na okay ra dong. Pero gimingaw kaayo minimo uy. Mingaw sa ko ninyo, ma. Maugid dong. Mingaw na kay minimo eh. Kausad pa, gimingaw sa ko ninyo. Nadi ko da para ninyo. Ay. Salamat dong ha. Tod, HMD ako manghod. Tara kuya. Oh, naram di ka diha. Kayo. Derang akong gisaan mo dong. Oh. Ha? Na, cellphone? Kuha na kuya? Aw, di ba ako makang gisaaran nga palitan tagag cellphone? Oh, Dira, mauna niya nga akong gisaan mo dong. Kuha na yun. salamat kuya. Yay! May cellphone ako. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Dili na ka mo balik sa imong trabaho? Di na ma, kay kapoy kayo akong trabaho dito mo eh. Di ko magkagwantang magsigig alsa og mga sinako. Amay ka maayo dong kung mo-apply na lang ka og mga mall. O, di ba ka ng fast food? Nagunaw na bitaw ko na pa. Pero naam ko na nagka mga requirements ko. Wa pa ko ikalukat. Ya, sabay plano ni mo ron. Ako dong suroyo ng akong amigo. Masig na siya kailang nga kasudlan ako trabaho.
may pahawa may taong kasi mga trabahoan eh. Di mo kaya ba eh? Bugat kay mga sinak ko nga akong pasanon kada adlaw. Di mo kaya sa kong lawas. Mo ba? Nya, nangita kag laing trabaho ron. O lagi bay? Masig na kay kaila diya ba? Kana na sa trabaho nga di bugat. Namo, rag dili ka makakita og trabaho nga dili bugat ba eh? Kay, kamay naman kagrado. Magsab lagi. Ay, may kay maayog mo lang mo nagkag-construction. Ha? Yeah. Adto lang ka sa kong gitrabahoan. Maayo ni kay Dolra. Narmas good na lupi. Oh, maayo pa ba isa? Agwanta lang yun. Hangtod naman kakita ka og gaan-gaan nga trabaho. Maayo kay gamay ra og pliti. Gikan din ni paingon sa trabahoan. Sige bay. Tabangi ka ba? Kay trabaho ko. Nagbuntahon ko lang yung trabaho ha. Total, interest tanto raman eh. Basin nila sa umaabot. Nakakita ko gandaan yung trabaho. Kumusta mang trabaho ni mo dong? Medyo kapoy pa. Pero, sige lang. Ako lang na yung guwantahon pa. Kay basin pa dahil makakita kong mayong trabaho sa umaabot. Maog yun. Sige lang. Kumbati lang yun. Ayaw lang yun pagpakawa o paglao. Jay, punta niya rin yung binasa na yung napita na Kana. O ya! Ina siya, balikas mong diha sa itutungan mo. O ya! Uy! Nalikas ko! Aking dasal, panalangin. Trabaho, dili gid malikayan ang disgrasya. Naligas ko sa kong gitumban o nahugo. May nalang gani kay nasangit ko sa damba o wa ko malahos sa simento. Sa pagkakaroon, nagpaayo na lang ko sa kong bunog. Og sa gyapon nangandoy ko nga makakita rag maayong trabaho sa umabot. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Jay nga taga Valencia, Carcar City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan panalangin. Agi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usag kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Pero may ikaw na mamunton sa kamala.